Patay ang kanhi mayor sa lungsod sa Medellin, Ricardo Ricky Ramirez, human gipaarakan sa mga armado mga tao. Dito kami tabo sud mismo sa hospital room. Din taod-taod na siya na-confine. Sukad niya itong 2017, human siya madakpi ang sa maong operasyon sa kapulisan. Gumikan sa illegal possession of firearms o drug paraphernalia. Dunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, nahimong duguon kining insidente sa sulod sa usa ka pribado nga ospital sa lungsod sa Medellin kundiin patay sa pagpamusil ang ilang kanhi mayor. Pasado alas 11 kagabi na ukay ang mga tao sa Bugo Medellin Medical Center sa pag-abot sa upat ka mga sakyanan, tulo ka mga SUV ug usa ka auto. Ang mga sakay giingong armado o gibanabanang moabot sa 15 ka mga tao. Misong sila sa ospital o gidisarmahan ang gwardya dayon gipahapa ang mga medical personnel. Ang nakatawag na mo ang taga-bumidko na nga mga gwardya. Gikan po atong gwardya nga gikan sa gwardya sa ospital. Pero through local ko ana kanang region nila kanang ilang kuan ba? Handheld region na. Okay, tanan lang cellphone ug pandaman. Samtang nabisi sa ubang medical staff, upat sa mga lalaki ang mimando sa usa ka nurse nga magpatultol sa kwarto ni kanhi Mayor Ricky Ramirez. Puwersahan silang misud sa kwarto kundiin naabtan si Ramirez ang iyang jail guard nga si JO1 Renan Pableo ug ang girlfriend sa anak ni Ramirez nga maoy watcher. Matud sa jail personnel, giilugan siya sa iyang armas dayon gipahapa usab. Mitago unta sa CR ang kanhi mayor ug ang babay apan gisunod sila sa mga suspect. Di ko sa tuwa nga diskaran ko kadapa tuwa tong armas. Di pangita ang mga gadgets ng cellphone ba. Mo to nga ipadapa na ko dito nagratratag tinuod si kuan. Face down, face down. Face down oh. Babantayan ang buslot sa likod nga parte sa uniform sa jail guard. First time in my life nga na tubuto sa imong tungod. Siyempre makuyawan ka. Ang trainings na ibawan nga inaktual nga nangahitabo na grabe jud ba. Imagine nimo kakuyaw ko. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Asoy sa hepe, tanang anggulo ang ilang susihon. Wa pa sab mailhi ang mga suspect nga nakabonet. Misibat sila sa direksyon sa highway sa Medellin. Ana man to siya mo. Paggawa sila padung sa sa highway. Kaya ang patol to padung po to sulod. Pa-ride siya. Padung highway. Si Ramirez nadakpan sa police operation niadtong Hulyo 2017 nunot sa pagtiner og mga armas. Apan gipaboran sa korte ang hangyo niini nga ma-confine sa ospital gumikan sa gihambin nga mga sakit. May tag-usa ka gwardya nga mubantay sa kanhi mayor matag 12-hour nga shift. Dugay na siya na-confine dia. So maybe pwede na siya ibalik. Siya nga, sige sir, I will provide you with the medical update, the medical report. So, pagbasa na ako dito na yung pang-site ng mga reason nung wala paghihapon mabalik. Misugod na sa baba karong hapon ang taga Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG pag-imbestigar sa nahitabo sa kanhi mayor. Mipadala na sila og personnel dito sa lungsod sa Medellin aron mahinabi ang pipila sa mga nakasaksi sa maong insidente. Usa sa ilang gibisita karong hapon hinon wa tahatagi og pagtugot nga makuha og video ang nurse nga on duty niadto higayuna sulod sa maong ospital. Bob. Why CCTV ang maong ospital, Nico, nga maka-identify bisan man lang niya itong mga sakyanan nga gisakyan sa mga armado mga tao? Negatibo, Bob, sa CCTV ang maong ospital mo'y asoy ni Major Pelayo ang hepe sa lungsod. Musuway pa ni sila karon og pangita, Bob, og pipila ka mga CCTV sa mga kadalanan apan sa ospital mismo ug sa kutog yung gawas mismo sa ospital nga karsada medyo private road magud kini kani adto, Bob, sa kining katubhan mao nga walay CCTV nga ma-secure ang kapulisan. Murag imposible naman kaya na nga gihatagan og pabor sa korte, although that's covered with court order ang yang quote-unquote hospital arrest, pero dugay naman kaya na. In fact, pagdakop ana Nico ani atong 2017 diri na sa usa ka private hospital diri sa Dakbayan, Sugbo, unya nabulabog ang iyang pag-stay diha, mong gibalik diha. I understand ila man ang ospital, murag ang nagman o murag ang tag-iya na ang mga hasyendero man sa Bugo ug Medellin area, Nico.
That's right, Bob. Kini nga ospital ang gipanag-iyay kini siya sa Bumedco, kini kahugpungan sa mga na nag-iya o mga planters pod sa katubhan diha sa Bogo Medellin area. Kabahin sa Bob sa issue sa pagtiner sa hospital confinement ni kanhi Mayor Ricky Ramirez, gibutya kanato sa warden sa Medellin District Jail si Superintendent Ornopia nga sa paglingkod niya niadtong buwan sa Abril, Bob, nagpakisayod gyud siya sa kasayo sa status bali ni kanhi Mayor Ricky Ramirez. Miadto ni siya sa korte ingon man sa ospital aron mangayo og medical update gikan sa doktor. Ang problema lang, Bob, kay ang huwes manggod nga naghupot ni ining kaso ni Ramirez sa RTC Branch 61 sa Bogo City, miretiro ni siya, Bob. Dunay laing huwes, pairing judge ra ang temporaryo nga mihandle sa mga kaso ni ining mao nga sala apan sa pagpananghid sa warden og nangay siya update kung pwede na ba nga mabalhin kini sa Ramirez pabalik sa prisuhan. Wala pay desisyon ang mga huwes gumikan kay mangayo pasab siya og pagtugot sa court administrator tungod kay pairing judge lang siya, di pa gyud siya mismo ang huwes nga mihandle sa mao nga sala. Unsa mga kalibre sa armas, empty shell nga nakuha dito sa crime scene mismo, Nico? Mga high-powered firearm ni siya, Bob, ug doon na po'y 9mm nga mga armas, nga mga kabhang, mga empty shells nga na-recover mismo sa kwarto sa maong kanhi opisyal, Bob. Madugang sad nato nga nabawi isab ang armas nga gihuptan sa jail guard, Bob. Dili pa gyud ni siya service firearm or issued firearm sa jail personnel tungod kay bag-o pa man ni siya nga na-assign, bag-o pa ni siya nga graduate bali, bag-o nga na-assign sa BJMP. Hinuwaman pa ni siya sa iya sab nga kauban nga jail personnel nga karelibo ka rotation niya og bantay sa kanhi mayor. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.